Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kay galan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamati ko sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapaghinaot nga nagapagpahalona ng kamustag sa tagsa ng mga lingkuranan uban usab sa tagtag sa mga registrasyon sa ingon ni ana. Ngayon yung magamit hindi ko nagkaroon sa pagtuon sa mga maturan nga amo igapagpadangat diha kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana diri aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi sa Power Radio sa Ugritala City bulungtan ang sa alas 8 sa kagabiyon ug sa Waykurat Radio FM sa Balingasag. Bati usab sugod alas 8 bulungtan hangtod sa alas 9 sa kagabiyon ug sa Radio Ultra mabati ang sugod sa alas 10 bulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o sa RPN. Mabati usab magsugod kana sa alas 12 bulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station. Di na ang programa sa BBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining hiyo na karon ikauban pa nato uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamaturan aron ang hiyo tudiya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kamo mga kahigalaan o kaigsuunan? Kani usab yung alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Valera misa magkauban kayo ning takna alang sa pagpadangat sa kamaturan. Ug karon pala pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalaan o kaigsuunan? Kini sabi ninyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Chan Maturan ng Pidad. Nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamaturan ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan? Ginisab si Brother Romy Rama Camus katambayayong isab karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pang isa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga galaan, magsunag ninyo alagad sa kanina, Evangelista Brother Gisrel Macarayo, nga mag-usang makiguban ng takna. Para sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pag-isgot sa atin. Mininggiyo na karon mga kagalan ug mga kaigsunan ang atong pag-isgutan ang kabahin mahitungod sa padayon namo nga pagpahibalo o pagpadayag sa kasiguruhan sa tao. Bahin nining dagan sa kapanahonan tungod kay sa makadaghan namo nga pagtuon nakapaka-importante nga pangandaman sa tao. Ang umaabot din bisan sa mga balita karon ato nang masinatian nga dili ka kumpiyansahan ang dagan sa panahon o sa kalibutan. Ana nga sistema. Ug ang mga anaa sa kamatuoran obligado nga naag ka sa pagpahibalo bahin ug unsa may dangatan sa kalibutan ug asa dapit ang seguridad sa tao para nga makabaton siya kasiguruhan kung magkinaunsa man ang kalibutan. Unsa may dangatan, unsa may tabo sa kalibutan. Atong lantawon sa balaang kasulatan Brad Gisrel naa bagyon sa Biblia nga dunay nakasulat nga ang mga tao unsa may dangatan pag ang tao pod naa sa kamaturan labi na sa mga alagad sa Dios siya mapaninglan sa dugo sa inosente diin wala masayon sa kamaturan. Niatong basahang Brad Macarayo, dres nakasulat sa Ezekiel, Kapitulo 3, versikulo 18 ngadto 19 gingon, sa diha nga ako mingon sa taong dautan sapagkat tinuod ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniya og pasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi ug ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo panilngon ko diha sa imong kamot apan kung ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mo biya sa iyang dautan ni sa iyang dautang dalan siya mamatay sa iyang kasalanan apan ikaw maluwas mo ang imong kalag. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga sa diha nga ang taong dautan mamatay tungod sa iyang kasalanan ang iyang dugo pagapanilngon sa diha sa kamot sa mga katawhan sa Dios o sa mga alagad sa Dios. Pero kung ang alagad sa Dios magsulti siya magpasidaan niya wala lang manumbaling wala siya tulubagon. Og nianang bahina ang kasiguruhan sa naa sa katungdanan og sa nangalagad naa diha ang gitawag nga kasiguruhan pod sa alagad sa Dios kay dili man siya mapaninglan ngano tungod kay iya man gipadayag ang kamatuoran. Iya man gisultihan da ang maong tao pero ang tao lang maoy dili siya takos o dili siya
wala mamati ingon ana nga sistema. Busa ang pinaka punto nga atong gikuha diha nga importante sa katawhan sa Dios nga kita nga nasayod sa kamatuoran nga ipadayag ang unsaman ang kasiguruhan sa tao para ang tao masayod. Ingon ana nga sistema. Sama ba sa magkuha ta sa usa ka alagad sa Dios? Din gipasidan-an siya daan sa Dios unsay mahitabo sa kalibutan. Unya gitagaan siya og instruksyon nga para maluwas ang iyang pamilya og siya og ang gitawag nga mga kauban niya. Diin ang nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga sa pagpahayag nga sama sa panahon ni Noe nga alagad sa Dios, gitin-aw nga gipasidan-an siya sa Dios. Unya sa diha nga gipasidan-an siya sa Dios niadtong panahon na para pagluwas sa iyang pamilya unsay prueba ni ana Brad Romy. Atong pagkabasahon prueba din ni Brad Macarayo sa nakasulat sa Hebranon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod nini si Noe sa napasidanan siya sa Dios may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita mitagad sa pasidaan og iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot og siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa si Noe gipasidan-an sa Dios unsay mahitabo sa kalibutan. Mitagad sa pasidaan si Noe og iyang gibuhat ang gipabuhat sa Dios sa iya para nga maluwas siya og ang iyang pamilya. Ug katong gibuhat ni Noe nga pagtagad niya, iya tong giwali, gipahibaluton niya sa mga tao naas nakasulat sa ikaduhang Pedro 3 bersikulo 5. Pero ang mga tao lang niadtong panahon na sa diha nga si Noe nagpahibalo nga mauna ang gihatag nga instruksyon sa Dios sa iya nga dunay mahitabo sa kalibutan unya ang kaluwasan katurang arka giwali ni Noe pero ang mga tao lang nibali wala sila mudawat wa mutuo sa giwali ni Noe. Wala mutuo sa gitanyag nga kaluwasan niadtong panahon na nga mao ang arka nga gipabuhat sa Dios ngadto ni Noe nga iyang alagad. Pero ang iyang alagad si Noe mapaninglan ba sa mga tao nga wala maluwas niadtong panahon nga nahitabo ang lunop sa kalibutan? Ang tubag dili nganuman tungod kay si Noe nagwali man. Nasa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 5. Og diha pod sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 nga mabasa po diha nga sa panahon nga ang kaluoy sa Dios nagpabilin samtang gibuhat pa ang arka. Huwag niadtong panahon na 8 lamang katao ang nalatas, naluwas latas sa tubig. Ang pamilya ra ni Noe niadtong panahon na. Ngano? Nga naingon adto nga sistema 8 raman. Tungod kay wala man mutuo ang mga tao sa giwali ni Noe. May tulubagon ba si Noe niadtong panahon nga dunay mga tao nga wala maluwas? Ang tubag dili. Ngano man? Tungod kay ang nabasa sa Biblia si Noe nagwali man. Gipahibalo man ni Noe niadtong panahon na. Mao na ang atong nabasa nga mga nakasulat sa Biblia og dili kay kadto lamang do na pay ang gibuhat sa mga tao sa unang panahon nga nagpalingog-lingog sila, wala sila maminaw sa giwali ni Noe, dili sila mutuo nga ang kaluwasan arka bahala na malang ang ilahang pagpuyo diri sa kalibutan, matuman lang ang ilang gusto, buhaton nila ang ilang gusto, bahala na ng kaluwasan na giwali ni Noe. Wala sila nagbali-bali pero ang gisangkuan nila nisangko sa ilang kaalautan. Unsay prueba Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo talambasahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 to 39. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod niini bisan pa ang mga manulunda sa langit bisan pa ang anak sa tawo gawas sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe mauman usab unya ang pag-abot sa anak sa tawo. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon ug na nag-inom ug na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tawo. Busa sa nakasulat sa Biblia mao na gawas nga wala sila mutuo sa giwali ni Noe nga ang kaluwasan arka ni atong panahon sa lunop. Na ang ilang gibuhat na nagpangaon, na nag-inom sila, gikaon ang mga gidili nga dili ipakaon
Gyud mahitabo pa. Busa dunay dakong kasakitan nga moabot o kana wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, dili na pud lunop. Ngano nahitabo namang lunop pero mas dako na nga kasakitan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og kanay gisultis atong Ginoong Kristo kana matuman gyud na og dili gina ingon nga kana kalikayan pa kun dili mahitabo gina do na bay prueba sa Biblia, Brad Jan. Doon na gid Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato ra masahon diri sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Kaysa pagkatinuod, sultiyan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o sa katulpok. Niini hangtod ang tanan matuman. Busa kana ang prueba sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nga kun unsa may gikudlit, dako mang kasakitan, gibutangag tulpok, kana mao nang pag-abot ni anang panahona, mahitabo gina og dili na siya masayloan, dili gina musipyat, mao gina ang mahitabo. Ang dakong kasakitan moabot gid ang tanang tawo nga niya sa kalibutan, mudangat gid anang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Sa dinhi pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan, kana mo'y tinuod nga nalatid sa balaang kasulatan. Ug sa dili pa moabot ang dakong kasakitan, gihatag na sa Biblia nga dunay mga ilhanan. Unsay mga ilhanan? Mga panghitabo nga makuyaw, mga panghitabo nga dugoon, mga panghitabo gutom, linog ug unsa pa. Maoy mukuha kaninyo kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabii ug walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita. Busa sa nakasulat sa Biblia na agyod nga mga panghitabo kanang atong mag-ablita sa atong sa radyo panahon sa buntag maminaw tagbalita. Mabati na to ang mga panghitabo. Og ablihan na to ang television, makita na to ang mga balita, mulantaw ta sa balita, muni mga panghitabo nasa sulod sa Pilipinas og naa sa gawas Pilipinas, tibuok kalibutan makita na to. Labi na mulantaw ta sa Facebook o sa YouTube, makita na to nga dunay mga panghitabo, dugoong mga panghitabo. Ibutang na to sa atong hunahuna. Kana nakita na to, nagpasabot, mauna say sinugdanan sa dakong kasakitan. Kung kana gikuyawan man ta, mas kuyaw ang dakong kasakitan kung muabot na. Munay tinuod nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero luyo ni anang tanan nga dunay dakong kasakitan, duna po'y gikayusahan sa amahan o sa anak. Mao po ni usapod karon ngano nga kami kanunay namong gidala sa ire ang pagpaghimatuod asa dapit ang tao makabatog kasiguruhan. Ngano duna bay gikayusahan ang amahan ug ang anak? Aduna asa sila nakayusa diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Ug ang prueba niya na Brad Makarayo, atong basahon diri sa nakasulat sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo kapitulo 6 yang putnot giingon, buot mahatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak, buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga dunay nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Asa sila nagkahiusa? Kung doon na may dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan, doon na po'y gikayusahan sa amahan ug sa anak nga ang Espiritu Santo ipadala sa kalibutan ug ang Espiritu Santo gipaila sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas litra por litra. Unsay prueba ni ana Bradya na abag yun sa Biblia nga mabasa nato nga ang Espiritu Santo manluluwas yun? Nagid Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato ra masahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving may empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world won't receive him because they can't see him or know him, but you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo ug laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Tin-aw gid nga ang Espiritu Santo manluluwas. Na muna tinuod muna giingon prueba namo nga ang Espiritu Santo manluluwas.
litra por litra. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan mo na nga kami naning kamot, inikabot man sa tukmang panahon, dakong kasakitan. Doon naman tayo freedom sa relihiyon. Nalatid man sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, doon na tayo freedom of speech, doon na freedom of religion. Busa, doon na kagawa, amo ning katungod ang pagpahayag o pagpadayag sa side, sa dapit sa Espiritu Santo. Kayong stand na mo sa pagpamatod na aman sa Espiritu Santo. Basta, na basa nato sa Biblia, nga ang Espiritu Santo manluluwas. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Hesukristo. Sa nabasa nato, sa nakasulat, sa balaang kasulatan. Tinaw, busa ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan nga gisaad sa atong Ginoong Kristo, puli sa atong Ginoong Kristo, ug ang Espiritu Santo manluluwas nga kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ani ang prueba, Brad Macarayo? Basahan na to ang pulong sa Dios nga translation sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 lapos na ngadto sa 26 gingon ka sa pagpahayag. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan na ako, ang magdarasig nga mao ang Espiritu Santo, maong ipadala sa Amahan, puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanang mga akong ginaingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tinaw nga ang gitawag nga Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang og magpahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang Espiritu Santo kun ang Amahan maoy nagpadala didto sa Juan 14 bersikulo 15-17 sa gibasa sa kaubang ministro kaganiha, Brother John, ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu Santo manluluwas og ang nagpadala mao ang Amahan. May kalabtanan ba ang atong Ginoong Kristo sa pagpadala sa Amahan? Sa Espiritu Santo? Sa Espiritu Santong gipadala sa Amahan? Ang tubag, aduna. Kung ang Amahan nagpadala sa Espiritu Santo, kung giingon manamo nga nagkayusa sila, sa pagpadala sa Espiritu Santo, tungod kay litra por mabasa, nga ang Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana, Brad Rumi? Ang priba na Brad Macarayo atong basahon din sa ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 15 bersikulo 26. Miingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa Amahan, siya mao ang magdadasig og siya usab ang magtudlo sa kamatuoran og kun moabot na siya musulti siya may tungod kanako. Busa tinaw nga ang Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Kristo. Muna among giingon, nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak sa pagpadala sa Espiritu Santo. Dito sa Juan 14:15-17 gipadala sa Amahan ang Espiritu Santo. Sa Juan 15:26 gipadala sa atong Ginoong Kristo. Ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Kristo. Dili malalis ang Amahan manluluwas, ang atong Ginoong Kristo manluluwas. Pero nagpadala pa yun sila og laing manluluwas dinhi sa kalibutan nga mao ang Espiritu Santo. Kanos agisulti sa dinhi pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Sa dinhi pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan, doon na po'y kapasidad nga moabot ang dakong kasakitan. Sa ato pa, kung dunay dakong kasakitan, doon na po'y ipadala nga manluluwas. Kinsa, mao ang Espiritu Santo, ingon anak kabililhon. Ang Espiritu Santo mao nga kanunay mi, nga nagpadayag dinhi sa ere, bahin sa Espiritu Santo. Tungod kay stand na mo sa pagpamatod na aman sa Espiritu Santo. Muabot man ang dakong kasakitan, kami nga nasayo, dili na mo ipadayag sa ere, kami mao'y paninlan inikabot sa tukmang panahon. Ingon anak nga sistema. Busa, lantawon ta, munang giingon dayon, nga ang Espiritu Santo para kanamo nga mga PBCM, nga mga ministro, ingon ani nga sistema og sa tanan nga mga PBCM. Kung gidawat manamo nga kami nagpamatod sa Espiritu Santo, among gidahom o gihunahuna o gituuhan nga ang pagdawat namo sa Espiritu Santo sama nga gidawat namo ang atong Ginoong Kristo ug sama nga nadawat namo ang Amahan, nadawat namo ang tulo. Kung gidawat namo sa pagpamatod ang Espiritu Santo, o napamatud-an po namo ang Kristo, napamatud-an po namo ang Amahan. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ang prueba ni ana, Brad Macarayo, ato lang basahon ang pulong sa Dios sa
Juan Kapitulo 13 versikulo 20. Sapagkat tinuod, sultihan ko kamo nga ang mudawat sa mga tao nga akong ipadala nagadawat usab kanako, ug ang nagadawat kanako nagadawat usab sa nagpadala kanako. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan bisan pa sa tao nga gipadala sa atong Ginoo Kristo. Unsa na nga ang Amahan nagpadala sa Espiritu Santo? Unsa na nga ang Kristo nagpadala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan? Maitimanan nga ang gipadala ni Kristo kung gidawat sa tao, gidawat niya sa Kristo. O kung gidawat niya sa Kristo, gidawat niya ang Amahan nga mo'y nagpadala sa atong Hesus Kristo. Pila ang nadawat? Tulo. Busa mo nang giingon namo nagkahiusa ang Amahan ug ang anak nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan aron kapadad-an ang kalibutan sa manluluwas. Kinsa mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia? Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Hesukristo mismo mo'y nagsulti ni ana. Tinaw kayo ang atong nabasa diha sa Biblia. Busa importante para sa tao nga makakaplag ka sa bag-ong pagpangalagad. Asa ang bag-ong pagpangalagad? Diha sa Espiritu Santo. Tungod kay Espiritu Santo gipadala diri sa kalibutan nga manluluwas. Busa importante nga ang tao mangalagad sa Espiritu Santo. Ang nakaproblema lang kung dadon na mo sa ire nga dunay pagpahimatuod diha sa pagpangalagad sa Espiritu Santo unya way mabasa sa Biblia. Litra por litra ba ang mabasa sa Biblia, Brad Israel, nga doon na pagpangalagad diya sa Espiritu Santong bagong pagpangalagad? Doon agad Brad Makarayo. Atong basahon diri nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6 giingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Apan gipagawas na kita, karon gikan sa kasuguan mga patay na kita, ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diya sa bagong kinabuhi sa Espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat ug kalagdaan. Ang pagbag-o sa pagpangalagad diri sa atong gibasa sa King James Version, mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi, ang kanang Sa Espiritu. mao kana ang Espiritu Santo, Brad Makarayo. Mao ra gyapong sita sa akong pagbabasahon, pero ang Biblia nga akong pagbabasahon ang pulong sa Dios. Ingon niini ang pagpahayag. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Kana ang pruiba nga dunay litra por litra mabasa bag-o nga pagkinabuhi sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Dili mi nagpamatuod diri sa kahanginan nga nagpamatuod mi nga walay mabasa, nagpamatuod mi nga dunay mabasa nga pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema ang atong nabasa sa Biblia. Bisan pas pag-ampo, muabot man ang dakong kasakitan, paningkamuti lang nangalagad ka sa Espiritu Santo. Ang gipadala sa Amahan og Anak nga Espiritu Santo diha mangamuyo ang tao tungod kay siya ang gipadala nga manluluwas magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Litra por litra ba mabasa Brad Jan diha sa Biblia nga dunay pag-ampo diha sa Espiritu Santo? Litra por litra gyud Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato ra masahon diri sa Judas kapitulo 20 bersikulo kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo nga hinigugma, kinahanglan mga tubo managtubo diya sa inyong balaang uyamot nga tinuuhan. Pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. O, tinaw nga diha mag-ampo sa Espiritu Santo. Doon na may dakong kasakitan mo abot, matuman man ang gikudlit o gibadlit diya sa Biblia nga mauna ang mahitabo sa kalibutan nga dakong kasakitan paningkamuti lang nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana ang kamatuoran nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Muabot man ang dakong kasakitan, dili bali, basta naa ka na sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Naa na ka sa pag-ampo diya sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mo nang nakasulat sa balaang kasulatan nga naapod ang pag-ampo pod nimo. Naa kay pag-ampo diya sa Espiritu Santo nga nakadawat ka. Ingon ni ana nga sistema. Kay ang kalibutan muatubang man ug muabot man diri sa kalibutan ang dakong kasakitan, doon na po'y mga tiniman-an ang Dios para nga makadawat sa kaluwasan ug kinsa sila mao katong mga tao nga anaa kanila ang timbre sa Espiritu Santo unsay prueba ni ana kung basahon ta ang Biblia, Brad Rumi.
Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon din sa nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 4, versikulo 30. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa doon na de timbre di ay alang sa adlaw sa pagtubos o sa timbriha, timbre sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo gipadala nga manluluwas dinhi sa kalibutan. Sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao? Matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo pinaagi sa maayong balita unsay prueba niya na Brad Israel. Ang puriba niya na Brad Makarayo itong basahon dres nakasulat sa Episo Kapitulo 1 versikulo 13 gingon. Pinaagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sana nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa tinaw nga ang tao matimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Kung basahon to sa Bibliang Katoliko tong Episo 4:30 ganiya sa King James Version pagtubos man des Bibliang Katoliko gitawag na nagpagluwas. Busa kaluwasan ang timbre sa Espiritu Santo. Munay giingon daan ka nang gitiman-an sa Dios, gitimbrihan ka. Pagka gidawat nimo ang Espiritu Santo og nangalagad ka sa Espiritu Santo, natimbrihan ka pinaagi sa maayong balita. Unsang matanga sa maayong balita nga pinaagi niya ng maayong balita mahitungod sa kaluwasan matimbrihan ang tao. Brad Lloyd, litra por litra ba yun nga maayong balita sa Espiritu Santo? Litra por litra gid kana Brad Makarayo nga mayong balita kana sa Espiritu Santo. Ug ani ang prueba atong basahon diri sa nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon kana sa pagpahayag. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang anini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudong. Sa way ko kaulo Brad Makarayo, ang gitukoy diri sa balaang kasulatan mao kita mga ministro sa PBC uban sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, uban sa mga kaubang ministro ug sa mga misyonarya ug mga misyonaryo. Tungod kay ang ato Executive Vice President siya ang Chief Minister, busa ingon ana nga sistema ang katumanan kita nga mga ministro sa PBCM mao ang nagwali sa balita sa Espiritu Santo. Gumikan kay kitay nagwali sa Espiritu Santo, responsibilidad sa mga ministro sa pagtulon ang sa PBCM pagpadayag unsa man ang plano sa Dios diha sa nakasulat sa Biblia bahin sa kaluwasan. Kung naaman ang timbre sa Espiritu Santo kinsa man di ay ang mopadayag kami nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Mo nay among giingon nga dako mig tulubagon pagdili namo ipahibalo sa mga tao unsay dangatan sa kalibutan ug asa ka maluwas pag abot sa panahon mapaninglan ang mga ministro sa PBCM ug ang mga misyonaryo ug mga misyonarya. Mao nang kami kanunay nagpamatod sa wali nga Espiritu Santo para ang tao katimbrihan o kapatikan sa wali nga Espiritu Santo pag mudawat ka napatik na sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan diha sa nakasulat sa Hebrehanon 10 bersikulo 15 hangtod bersikulo 16 tungod kay ang patik sa Espiritu Santo isulat diya sa salabutan ug sa kasing-kasing. Asa man nahimutang ang atong salabutan? Naa sa atong ulo, naa sa atong agtang. Munang naa sa Hebrehanon kapitulo 10, bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 16. Karon atong susihon sa Biblia, Brad Lloyd. Dinhi na ta. Tan-aw na to. Kung diha man nahimutang ang atong salabutan sa atong agtang, naa gisulat diha ang timbre sa Espiritu Santo. Mutoy atong isummarize ganiya sa Hebrehanon 15:16. Nga diha ipatik og isulat sa Espiritu Santo diha sa salabutan sa mga tao. Unsa kabililhon ang timbre sa Dios nga Espiritu Santo o timbre sa Dios diha nahimutang sa agtang. Unsa kabililhon mga kahigalaan o makigsunan? Nakapakabililhon kayo. Ngano man tungod kay pag-abot sa pagpangdagmal unya dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Matao ka man ug maunsa. Munay giingon nga ang mahiagom katulang yung mga tao nga walay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Naabagyon litra por litra mabasa ang timbre sa Dios diha mahimutang sa agtang. Brad Lloyd, Litra por litra gid kana Brad Makarayo. Atong basahon diri ang prueba sa King James Version. Unaha pagbasa ang sa Ang sa King James Version niya Cebuano. Sige. Gingon kana sa pagbayad.
Pinadayag Kapitulo 7 versikulo 1 hangtod versikulo 3. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga na nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga gihatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Dunay upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin aron walay hangin nga muhuyop sa yuta. Og duna po'y manulunda nga nagsinggit, ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan sa Dios diha sa ilang mga agtang. Dunay buluhaton pagpanimbre, dunay buluhatong pagpugong nga dili sa buhian ang hangin gikuptan nila nga munay giingon aron sa aron madagmalan ang ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Kung sa English na giun sana pagtawag, Brad Lloyd, yun sana na pagpahayag. Hayag ka na ang brad nga angels or ang manulunda. Cebuano na atong gibasa ganina karon i-translate na sa English na mao gyapon nga sitas Brad Makarayo. Sa Revelation chapters 7 verse 1 up to 3. And after these things I saw four angels standing on the four corners of the earth, holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor the sea, nor on any tree. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to the four angels, to whom it was given to hurt the earth and the sea, saying, Hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. Busa angels ang naadya sa Angels atong na, Brad nabasa sa Makarayo. Biblia. Karon, pila ba kamatang ang angels o anghel, Brad Jiggy? Adunay duha ka matang Brad Makarayo nga ang usa ka manulunda o anghel aduna na siya unod og bukog og aduna po'y matang sa anghel o manulunda nga adunay walay unod og bukog og ang prueba niya ana Brad Makarayo ato ang basahon ang The Holy Bible containing the Old and New Testament authorized King James Version with explanatory notes and cross reference the standards works of Church of Christ of Latter-day Saints published by the Church of Latter-day Saints in Salt Lake City, Utah, USA in 1979. With Bible Dictionary, page 608. Angels, these are messengers of the Lord, and are spoken in the epistles to the Hebrews and ministering spirits in accordance with Hebrews chapter 1 verse 14. We learn from the latter day revelation that there are two classes of the heavenly beings of ministers from the Lord, those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Sa to pa, ang mga anghel kini sila ang mga sinugo sa Ginoo ug hisgutan diha sa mga nasulat sa ngadto sa mga Hebrehanon nga espirituhanong sinugo sa sumala sa nakasulat sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 14 nasayran nato gikan sa kaulahiang adlaw nga sa pagpadayag nga adunay duha ka matang sa langitong binuhat nga nag-alagad sa Ginoo kadtong mga espirituhanon ug kadtong adunay mga lawas nga unod ug bukog. Busa, muna'y pruiba sa giingon ni Brad Jiggy, duha ka matang ang manulunda o anghel. Dunay sinugo o anghel nga walay unod og bukog. Duna po'y sinugo sa Dios gitawag yapog anghel, gitawag og manulunda, unya dunay unod og bukog. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sama ni Juan nga Bautista. Si Juan nga Bautista, tao siya sa kahimtang. Pero giingon sa diya sa nakasulat sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11 sa unang hubad sa King James Version nga ang pinadaya gitawag bugna, ang Santiago gitawag og Jacobo, giingon si Juan nga Bautista manulunda. Kinsay nagsulti atong Ginoong Kristo. Pero tao sa kahimtang ang atong si Juan nga Bautista nga giingon sa atong Ginoong Kristo nga manulunda. Dunay unod og bukog si Juan nga Bautista, pero giingon siya manulunda. Messenger o anghel si Juan nga Bautista sa atong nabasa. Ug kanang upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin,
aron walay hangin nga muhuyop sa yuta. Og dunay manulunda nga nagsinggit, ayaw sa buhii ang hangin nga gikuptan, ayaw sa pagdagmali ang tanaman uwang dagat, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan sa Dios diha sa ilang mga agtang, kana ang nabasa sa Biblia. Sa pagtudlo ni Master kanamo nga mga ministro sa PBCM o sa mga misyonaryo o mga misyonarya, kanang upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin nga naa sa yuta, nagsimbolo ka na sa upat ka mga presidente, sa mga puwersadong nasod, puwersa sa natad sa panggubatan. Mga kahimanan para sa panggubat. Ingon ana nga sistema. Naaba sa balaang kasulatan, mukuha ta. Kay ang angel o manulunda, gitawag man na og sinugo. Gitawag man na sila, gipadala sa Dios. Gipadala sa Ginoo. Anghel or manulunda. Dunay espiritus kahimtang, dunay taos kahimtang. Doon na bagyo'y mga sinugo diha sa nasod, mabasa litra por litra sa Biblia, Brad Jisrael. Doon na bagyo'y mga sinugo sa Dios diha sa nasod. Doon na Brad Macarayo, atong basahan ng una kining King James Version nga Cebuano, isunod na to ang King James Version nga sa English nga translation gingon. Busa unsa man unyay akong itubag niya sa mga sinugo sa nasod ni nga tinukod ni Hiuba ang Sion o kaniya Nagitukod ni Hiuba ang Sion. gingon na yun. Ang sinakit sa iyang katawhan anak mo dangog. Busa sa nakasulat sa Biblia, doon na tayo nabasa. Doon na'y sinugo sa Dios diya sa nasod. Kung sa English na, giyon sana pag pahayag, Brad Jisrael. Gingon na niya pagpahayag Brad Macarayo mao gyapon nga sitas Brad Macarayo gingon. That shall one din answer the messenger of the nation, that the Lord hath founded Zion, Sayon. and the four of these people shall trust in it. Sa nakasulat sa Biblia, kato ang sinugo sa nasod, gitawag to sila og messengers of the nation. Muna ang nabasa sa nakasulat sa Biblia, messengers of the nation. Katong sinugo sa nasod, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, sa English, messengers of the nation. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Bitan-aon ta. Segundahan na to. Abi, Brad Jiggy, tanaw na to sa balaang kasulatan. Tanaw na to. Sa balaang kasulatan, kinsa baning mga sinugo o messengers of the nation nga nabasa nato sa Biblia. Kung kinsa kana mga kaigalaan, mao kana ang mga mangulo sa gitawag og mga kasundaluhan alang sa panggubatan. Bitan-aw na to. Paliw pagbasa, Brad Jiggy, sa nakasulat sa Jeremias Kapitulo 49, versikulo 14. Tanaawon ta ang nakasulat sa balaang kasulatan. Palihog pagbasa, Brad Jiggy, kay bago man gibasa sa kaubang ministro ang Isayas. So tanaw na ko ikaw ang akong pangutanon, kay pabor nimo ang Biblia sa Jeremias. Unsay nakasulat diya sa Jeremias 49, versikulo 14. Ato lang basa ng Jeremias Kapitulo 49, versikulo 14. Ako nakadungog og mga balita gikan kang Jehova ug usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon, managtigom kamo ug muadto kamo bato kaniya ug manindog sa paggubatan. Busa, kanadi ay messengers of the nation, mga sinugo sa Dios nasa nasod, mauday na sila ang kanang mumando sa mga kasundaluhan nga muadto sa panggubatan. Kung lang tao nato diha sa Philippine Constitution, Brad Lloyd, sa Philippine Constitution na, lang tao nato sa Philippine Constitution, unsa na ang presidente nga nakapahayag sa Philippine Constitution? Ginatawag ko na siya Commander-in-Chief, Brad Macarayo. Kana nakasaad sa Article 7, Section 1 of the 1987 Constitution, vests executive power on the President of the Philippines. The President is the head of state and head of government and function as the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines. Busa, gitawag siya Commander-in-Chief. Nga siya mao ang Pangulo asa diha sa mga armadong kusog sa Pilipinas, Armed Forces of the Philippines.
sa Philippines sa Philippine Constitution na kung adtuan nato ang sa Constitution of the United States, giunsa na sa Constitution nila Brad Lloyd. Commander-in-Chief gyapon siya Brad Macarayo in Army and Navy. So, lahi po siya nga article ang nakasaad dito sa ila Brad Macarayo. Mo kani nakasaad sa Article 2, Section 2, Clause 1, or also known as Presidential Power and Commander-in-Chief Clause, or President as Commander of the Armed Forces. So mo kani nakasaad, the President shall be Commander-in-Chief of the Army and Navy of the United States. Busa sa konstitusyon sa United States, sa atong nabasa sa konstitusyon, ang presidente gitawag og Commander-in-Chief. Asa diha sa Army o sa Navy. Sa atong nabasa nga sa konstitusyon. Bisan pa sa Philippine Constitution. Busa ingon ni ana nga sistema nga gitawag di ay og presidente ang kanang mga sinugo nga naa sa nasod. Mao nang pagtudlo ni Master, kanang nagpugong sa upat ka hangin nga kung buhian nilang ilang gipugngan nga hangin, mudagmal na ang mabiktima ang katong mga kakawyan mga tao og ni ana sa pagbuhi nila ni ana sa pagtudlo ni Master ng upat ka mga manulunda, mao nang upat ka mga presidente sa upat ka mga dagkong nasod nga dili basta-basta ang mga kagamitan sa natad sa panggubatan. Unsa kana sila sa pagtudlo ni Master kanamo nga mga ministros PBCM? Ang Amerika ug ang iyang kakampi Britanya, ug ang kaatbang China ug ang Rusya. Ingon ana nga sistema. Busa kana mao ang gingon. Ayaw sa ninyo pagbuhii ang naa sa inyong gawiran ang hangin nga walay hangin nga muhuyop sa yuta. Ayaw sa ug dagmali ang ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Kung dili pa mi mahuman og timbre sa sa Dios diha sa ilang agtang. Usang timbre si Espiritu Santo, Efeso 4:30 o Efeso 1 versikulo 13. Sa usang paagi mo timbrian, pinaagi sa wali nga among giwali, wali ng Espiritu Santo, tagna sa unang Pedro 1 versikulo 12 ingon ana nga sistema. So kana mao ang nakasulat sa balang kasulatan. Busa pagbuhi ni ana munay giingon ang mahiagom ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Naabay prueba sa Biblia, Brad Rumi? Doon na gyud Brad Macarayo, mahiagom gi sila sa kamatayon nini kung tungod sa timbre nga wala. Tungod kung wala kanila ang timbre sa Timbre. Dios nga Espiritu Santo diha silang agtang. Kaya nabasa naman nato ang timbre sa Espiritu Santo. Oo. Unsay prueba? Ang prueba dinhi atong basahon sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 hangtod sa 4. Ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila giatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman nga nagtubo o ang bisan unsang kahoy kung dili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa Biblia, munay giingon nga ang nakasulat sa balang kasulatan ang mahiagom inig pangpagdagmal ni anang pagbuhi anang manulunda sa hangin nga ilang gikuptan, mao na nang giingon sa balaang kasulatan. Mao na nga giingon ang mahiagom ang mga tao nga walay timbre sa Dios di silang agtang. Unsang timbre ha? Timbre sa Espiritu Santo sa Efeso 4:30 o sa Efeso 1:13 o diha napatik sa salabutan sa Hebrehanon 10:15-16 sa unsang paagi matimbrean o nga patik ang timbre sa Espiritu Santo pag mudawat ka sa giwali nga balita nga maayong balita sa Espiritu Santo nga among giwali nga mga ministro sa PBCM. Kana ang mga kamatuoran nga nalatid og nakasulat sa balaang kasulatan. Mo na kanos ana gitawag nga pangpagdagmal sa yuta, pagbuhi ana ang upat ka mga manulunda nga kanang ilang gikuptan nga hangin. Mo nang naas nakasulat sa Pinadayag kapitulo 9, 3 ug 4 gibasa ni Brad Rumi kaganiha. Og kanang giingon nga mga dulon dili na literal nga dulon kay naa sa Pinadayag 9 bersikulo 7-9 gihulagway na daw mga kabayo. Di pud literal nga kabayo kay dunay mga pako. O ang hinadyong sila mga pako daw kagahob sa daghang makaro nga nagpanalagan ngadtos panggubatan.
O ganus kana mutungha sa pinadayag 9, bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 17. Mao na nang giingon nga pagbuhi na sa upat ka mga manulunda mugawas dayon ang kanang mga kabayo nga mao nang giingon daw mga dulon nga mugpa sa yuta, ug ang magsakay ni ana mga libuan, mga linibo nga mga sundalo nga magsakay ni ana manggula gikan ni anang mga kabayo ang kalayo aso og asupre. Kanus ana mahitabo pagbuhi anas mga sa manulunda nga sa atong nasusi mga presidente nga nagkontrol ni ana, ang labing nagkontrol ang Dios. Tungod kay duna pay buluhatong pagpamatik o pagtimbre. Pagwali, unsang wali wali nga Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa baning hangin nga ilang gikuptan nga dili sa buhian. Kay kun buhian ni mo na nang pagpangdagmal diri sa ibabaw sa naong siyuta. Mo nang naa sa Jeremias kapitulo, pabor ko na, Jeremias kapitulo 4, versikulo ang atong pagabasahon Jeremias kapitulo 4, versikulo 11 hangtod versikulo 13 ang pagabasahon ko. Ilapos nako ikama din ako sa versikulo 19-20 ingon niya atong basa. Niadtong panahon na igaingon ni ining katawhan og sa Jerusalem ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod nga kay tas-an didto sa kamingawan ngadto sa anak nga babae sa akong katawhan dili sa pagtahop ni sa paglinis. Dunay makusog hangin nga moabot ang usa ka makusog nga hangin gikan ining mga dapita moabot tungod kanako karon mamulong usab akong paghukom bato kanila. Ania karon siya mo ani ingon sa mga panganod, ang iyang mga karo ang mahisama sa alimpulos, ug ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila, alaot kita kay kita mga gunob. Mao na nang giingon nga ang mga kabayo nga dunay mga pako, ngano nga giulagway nga dunay mga pako, gipakasama kana kusog pa, matulin pa na kay sa mga agila manlupad. Gisulat na sa libro gitawag og gitawag na og World History by Buax Lawson og ni Anderson sa page 470 gitawag kanang aerial cavalry. Mao kanang mga eroplanong igugubat. Mauna sila nga inigbuhi ana. Kita mo bisan pagani karon makita nato sa Facebook ug sa YouTube tan-awa gani. Sa Spratly Island lang daan tan-awa ug unsa ang naglupad-lupad na taas ug unsa pong naglutaw diha sa kadagatan. Ingon ana nga sistema, munay giingon nga ang kontrol tuasa tungod kay duna pay buluhatong pagwali. Wali nga Espiritu Santo alang sa timbre, alang sa kaluwasan sa tao. Muna ang kamatuoran nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug inig-abot ni anang panahona ang mabiktima ang mga tao nga walay timbre sa Dios de sa ilang mga agtang. Jutay lamang ang manghibilin ug ang mahitabo sa yuta mahimong walay sulod ug masunog. Pinaagi ni anang ikatulong tunglo nga kanang ikatulong tunglo mauna na ang pagbuhi sa gikuptan sa nagkalain-lain nga mga nasod kay bisan tong upat ra na silang gihulagway pero kay ang mga kakampi ni ana nga mga nasod ang mga kauban ba ang mga kampi nila nga mga kauban nila nga mga nasod mabahin na og magnilabanay na ingon ana nga sistema ang mahitabo ug ang mahitabo sa yuta mahitabo sa kalibutan mahimong walay sulod ug masunog ug ang mga tao nga wala sa kamatuoran ug wala sa matuod nga pagpangalagad ug wala sa timbre sa Espiritu Santo saon taman nga mao manay gilatid sa balaang kasulatan nga dangatan. Sa nakasulat sa Biblia unsay dangatan sa yuta nga gitagna Brad Jisrael. Niya atong basahan Brad Macarayo des nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama ngadto sa 6 gingon. Ang yuta pagahimuon walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay siya ba mo'y nagsulti nining pulunga. Tungod nini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang puyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuloy sa yuta nangasunog ug jutay lamang hibili. Busa ang yuta mahimong walay sulod pinaagi sa tunglo nga mosunog sa yuta. Og jutay lamang ang manghibilin. Ikapila bang tunglo ang mosunog sa yuta Brad Lloyd? Ikatulo ka ng tunglo, Brad Macarayo. Ano atong prueba atong basahon diri sa ang unang hubad sa King James Version yang pinadayag ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Ari ta sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Miagi na ang ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo maabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay unsang tunglo nga ikatulong nga mosunog sa yuta Brad Jan? Mao ka ng kakusog sa gubat Brad Macarayo. Ug ang pruiba niya na ato ra masahon diri sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug
ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang siyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kusog sa gubat. Ikatulong gubat ang makapahimong walay sulod sa yuta ug ang kaluwasan ana dili na arka. Munang kanunay namo gipadayag sa iri. Ang kaluwasan ana pinaagi na sa kagahom sa espada nga mo'y makaluwas panahon sa gutom ug sa gubat ug kamatay. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makaraya tol ang basahon sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggo ta magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa luwason ka panahon sa gubat, gutom ug kamatay, pinaagi sa kagahom sa espada. Tunsa ba o unsa baning espada? Mao kana ang pulong sa Dios. Nga ang mutudlo ni ana mao ang Espiritu Santo. Mo bitang giingon na kaganiya nga ang Espiritu Santo pag abot niya magtudlo sa tanang mga butang. Tungod kay ang Espiritu Santo siya man ang maghatag og magtudlo sa pulong para mo'y magamit inikabot sa tukmang panahon magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Ang kaluwasan naa sa gitudlo sa Espiritu Santo nga kagahom sa espada nga mao ang pulong sa Dios unsay prueba ni ana Brad Rumi ug ang mohatag ni ana mong Espiritu Santo. Atong pagabasahon ang prueba din ni Brad Macarayo sa ang pulong sa Dios dinhi sa Episo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Kana ang kamaturan unsa di ay ang kagahom sa espada, unsang espada nga sa kagahom niini maluwas ka panahon sa gutom, kamatay ug gubat. Sa ikatulong gubat sa kalibutan, luwason ka pinaagi sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Luwason ka sa Espiritu Santo, diin anaan na pod ang presensya sa Amahan ug sa anak kay nagkahiusa man sila. Ingon ana nga sistema. Busa mga kahigalaan ug mga kaigsunan wala naman kami oras. Kami nga mga ministro sa PBCM kinasing-kasing kami nga nagapanghinaot nga unta inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among ginapaabot diha kaninyo. Sama sa panahon ni Noe, gitanyag ang arka para sa kaluwasan panahos lunok. Nining panahon gitanyag po namo ang pagpangalagad sa Espiritu Santo uban sa timbre sa Espiritu Santo o sa pagtudlo sa Espiritu Santo sa mga butang o ingon man sa iyang ihatag nga mga pulong sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan kana maoy nalatin ugi sultis Biblia base sa nakasulat walay pagasayloan sa kasuguan ug walay bisan kudlit hangtod ang tanan matuman. Busa kanang tanan among gipadayag kanunay. Wala naman kami oras sa ngalan na lang sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kininyong alagad sa kanginan ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Robert Jan Maturan ng Piedad. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kinisabi si Brother Rumi Ramacamus. Kiniusap si Brother Gisril Macaraya Mamingon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong papaminaw. Mayang gabi ka na.